Kamo nakasaksi nga tagsara ni manghasi. Aban ko manghasi, sigurado nga mapaksi. Classic music, mauni mayong klase. Di mapugnan ang atake, sudi na og batsi. Kamo nakasaksi nga tagsara ni manghasi. Aban ko manghasi, sigurado nga mapaksi. Classic music, mauni mayong klase. Di mapugnan ang atake, sudi na og batsi. Apollo Laglag Barados quarterfinals, second battle of the night. Lil Strux versus Cloud9, pagpakalalo. Salamat sa atong venue karon, Azul Tuslubuwa. Ug sa atong mga sponsors, ang Savage sa to, check niyo ilang Facebook, katong mga ganahan magpa-tattoo dira. Check niyo ang Savage sa to. Strap para sa shirt karon, salamat. Turbo Hectic, check niyo ilang Facebook, 032 Open Side, Organic Lifestyle and Humanities. Pagpaka to mga sponsor. Sa akong wala, gikan Bohol o Davao, give it up, Lil Strux. Yeah, shout out to Jim MC. Ako ba na din be? Then shout out to Loco. Then shout out Beef 03. Ug sa akong to, Rhymers, give it up, Cloud9. Yo, shout out to Reds Production, si Ones, to next ones, GI, Atimma, Innocent Loco, Marco, sa tanan niya rin sa nanangaw, sa akong amigo pagkakadua. Wala na sila nagkwento, sagsabot na lang sila nga sila na lang kunuduha magbato. Una si Lil Strux, okay na niya. So, uminda ta, judges, rekto na sa oras. Check, what's up Cloud9? Cloud9? Yung pangalan dili bagay ni mo tol. Dapat nimo iCloud, kay mo ra kag ulo og Apple. Walay kabutangan sa akong kalipay nga sa round 2 nakasulod. Upat ka badibag nga akong giandam gilubong nang isa, ikaw na ang sunod. Putol imong ginhawa inikaon nimo sa hinukad nga akong ginapag. Kumpleto ang patay nga pisikal pero walay ulo imong kalag. Dili ko brutal pero kung ako imong paubos, ingnon ko nga nang hambog. Wala mo kalahian sa dahon nga makahiya, mukuyos ko matandog. Wala ko pake kung sa magahe diri sa liga. Ayaw pagpabida kay dili ni salida. Kada letra nga akong gisuka katumbas ug sa karaper nga nispit. Banda ning gahe nga bato sa Great Wall of Death. Kung pagsulti mo ingat imong galingon dinhira kataman. Kagilibutan gi paulanan ko gabaga nga dilubyo. Shadow shaman. Manang imong estilo sa kultura dili ka ambag. Unda na lang urap kay sa mga luwa kaya bag. Dili ko fans yung mga jokes kay musti na similar din sa akong nandunggan. Magpanday kag imuha ro na aka hinungdan. Kituyo sa kapalaran nga kitang duha magsagupa para pahinumduman tanan nga ang tao ibalik sa yuta. Unsa ang pagdaon ning underground na makata brisulat pambata. Dili magsilbi imong estilo nga sige ra pataka. Halimaw na ko sa dula insulto mo ka og bata. Pero matinabangon man ko tabangan ti kag pahiluna. Mong sabtan sayo pa hinumdumi og sakto nga buhol imong kontra sunda nga mong paniudto. Kini nga dula haitay ang basihan pero dugay rang gibaid akong dila mang putol ko na matilawan. Time, round 1, Cloud9. Ana siya, shadow man. Walay tao pero naay walay shadow pero naay man. Istorya ganay sunod ka lang klaro. Bikin mo tingog na walay tao. Maayo ka mangarap, mugba kog pangandoy. Pareha sa vampira gihimo na akong itoy. Unya ka na akong kontratan ko ni Jikoy. Gikan pa og buhol ni Ari lang og Cebu. Di ko mubuha og bagol-bagol kay akong bukon, imong ulo. Kay walay klaro, bisag unsaon, mura ka kwarta lisod ka pangitaon. Ingon, ano nga kontrata ini magsilbi. Kaya kung suwat mo menstruation, dugo na mo agi. Di ako isa na pulo or musulod sa gubat, taas kaayog pangandoy. Musulod ka sa gubat, nagikan na ka sa kahoy. Ugsama kailan ng likoy, this is Michael. Oh, this is Michael. Manager sa Bibo pero may pambulkan na paisel. In hotel, yapag ka nga buang. Mubalin og lugar mo gayang bagalon sa kaumang. Uy, scammer. Kaya hindi ka makapuntos for sure. May pang Scorpio na pa-score.
may bawan basta ipaagi na sa kayo. Mo kasi feeling astig, sabay ka sa flow, patay nga gipaanon sa tubig. Akong tira dagag gihagba, nagbukad og banig, dayon lukoton. Mura ka gasulandor kay mudagan kumuton. Round 1 pa lang kita na ninyo. Wala ko ka level, masig akong kontra engkanto. Basta mag-abot ang imong sito o daghang makigduhan ako bay sa kadaghan kanipang nay gamay. Yawa ng piste. Grabe ka nagdawgan. Ganiwa lang ng agi. Puro nakatulong ng bayaran. Check. Dili ka arkitekto sa lyricismo dili nga nakasayon. Gamay yan tumba, pobre ang pundasyon. Ako, gamay panday, gamay pokpok, bisag tuyoon di matarog. Ang kahapsay ug kalig-on dili makita sa barog. Mga saway sa kadaghanan, mga tamay ug hambog. Pero siga akong adlaw, bisag hapon di mulubog. Sige kag po sa Facebook, halos everyday. Social media na tol, ayaw mo ang diary. Ay, pamugos yung kagulingon ng mag-6 ka. Panundog sa gifted nga ang 6, mo text ra kung mag-6 na. Yo, dulot buko ang insulto, imposible ang milagro. Kung makalusot ka nga duwelo, himuan ti kag ribulto. Kay salot ko nimo, oo, tinosalot ko nimo. Bars, jokes, multi-wordplay, muna increases dire. Timplado ang lasa, kalil strokes na nga recipe. Pildi ni mo si Bampi, nalipay po ka. Kitagaan na kagsan sa maka-round to po ka. Ang round 1 sa liga may nagsilbing patibong. Kampante kanila kaw, sa round 2 ka mahagbong. Taga ka sa ilalong wala na pag-asa. Musinggit kag panabang, buhusan ti kag minasa. Sa akong paglakaw, wala ko masipyat sa akong padulngan. Sa hangin ko naglakaw, pero naay matumban. Bilib po ko sa imong sinulatan kay pulos na mga unod. Pero panos, dili makaon kay luod. Nabaga na ako utok pero wala ko naninood. Tawag akong Adolf Hitler kabisin ako wheelchair mapaluhod. Di balik og Cebu nga fully loaded ang magasin. Wala ko dakpas sa Davao kay naa diri ang crime scene. Walay ebidensya bisang magtawag pa kang soko. Dili ko membro sa Davao Death Squad pero limpyo ko mo trabaho. Round 2, round 9. Mag-escort siya chicks. Pag sure niya, mag-escort kang chicks, imong chicks marag ikaw walay mapakita. Pag inampo ka ni kang gwapo ka bra, kanang itsuraan pa kang tata. Membro ka sa Davao Death Squad, pakiyo ni mo pre. Mo din inyong presidente we, batasan piste. Okay? Sa round 2 ila kang gibuhian. Fish, siniktan karon dayon patyon. Wala na manok nga magpaninggit sa kabuntagon. Kay kana ako kagitapat, wala proper disposal of garbage, mong imong lawas magkalat. Sa akong pag-angat, dagan ang nahibulong. Mga dibangga akong gibali, kay nahilubong. Maong dili ka katakas, mura kag nalibang kay baho ipagawas, mura kag magdadaro kay nabuhi ka sa butas. Una buhi ka sa butas, mong imong value kay ubos, mao day na ay butas ang tabus. Tapos karon kung binugo imong dala, kaya kung tira murag luthang papel akong bala, mao siguradong paksit, mura kog kalamidad kay mapugos ka og bakwit, mangundang og balik, bakwit, sakit, sige mong panit dinananako tirahan kasi pagod ka na dyan. Imong color murag logic, dugay masabtan. Anahan, naglisod imong utok, literal nga krisis. Way connection imong tira, eskwela o thesis. Dili resulta basta all subject kay recess. Imong utok bulinaw, madawat ni mo ron bully now. Kadinati ka respetaran. Gusto kong muangat maong ako kang tamakan. Mura ako ang urban. Importante akong dala maong dili ko madutlan. Bisag rapper nga evil, may pamburger na pa angel. Pero magpatay ko animal. Wala ko gikadlukan, gamay ko nga marsyal. Maong dili bugal-bugal.
kalo-kalo. Itaim na tata aron mohunong ang pagdugo kay ang rapulo murag lads daganag na hitabo. Action, instructs! Game, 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 game! Good luck! Check. Na ako'y pangutana. Sa kadaghan pangalangan ng Cloud9 man tol. Ako ang bagay sa Cloud9 kay pareha mi color. Kay satisfy ko sa akong kaitom. Kung lubuton ti ka, sunod si Mana pa nang utakom. Check. Yo. Dosi na ang matumba. I mean, duha na kasi ang matumba. Boss Leo, sakto akong prediksyon. Salamat sa mga si, kay ako ang mo champion. Dili ko chef, mga dula, dili maluto. Nubok ang utok, basta mo naman kag-rowe, dili ka mo tubo. Katapusan nga round, consider this World War III. Patay sa airstrike ning infantry. Kanaka, pero dili tanang panahon inyo permente. Layo pa ang Semana Santa, pero ako ang adlaw nga Sabado, Black Saturday. Wala ko pa kayo kung nakay home court advantage. Gisaksak na ko tanan, mabugat akong baggage. Naata ng elemento, mang complete package. Away ra ko kanunay pero kanadayon ay masalvage. Simple ra ko tanahon, pero next mo sampit, dili na ko paminahon. Kay busy ko kayo. Busy ko sa akong goal. Mao ko silang ging nga pagtapok mo kay tagaan ta mong schedule. Ganda man tikag sulat kay nagkadugay ang dula nagkabugat. Muni ganahan ako sa rapolo, daghang bugat, pero ikaw ray gaan mong dili ko mabughat. Kini nga dula mo nagsilbi nimong leksyon. Dili magsilbi ang bars versus jokes. Bago ng henerasyon, anad ako kinarnihay sa beef. Ang pagsulong na ako sa gubat, kada atake na cliff. Pero salamat Cloud9, salamat sa pag-deliver. Bisag wala niabot sa padulungan kay murag kaghubog ng driver. Dili ni NBA, mga quarterfinals, dili pito kadula. Pero balik-balikan tapos na polo bisag inyong court kada dula. Action, Cloud9! Yo, bilasa! Dagan ka nung nisampit nga babae pero huwag paminaw. Buong paspisting nga buti kay wala kang paminaw kaya gisulti tabi-tabi. Game. Dagan patay sa rapulo. Muranig ihawan, wala mo makita sa mong bracket. Kaya ko ning ihawan. Kadi bomba akong dala, Julie na akong balay, ngun anak akong mangandam. Di na ni kalupad og laing lugar kay patay na ning langgam. Kay imong utok nga hunas, libangga sa hanas. Wis karon ka mo taob. Di na ka makabot og full moon kay karon kwarter ra ka kutob. Ogob, yang estimate ni mga Cebuano, mga buutan lagi na pero patay ang gusto. Bungkag na maayo, lugay kang makabarog, building nga way plano. Maong, mababababababali mo ubol-ubol, puno ni sa bukol, makakita murog, chocolate hill sa buhol. Kay kamatayo ng hatol, mabugnaw karon, dili mahat, tol kay dili hait imong tira ulol, may parisan og unlan kay habol. Agta sa tubol. Buyang kag abilidad, ambak sa lambak Trinidad. Brad, ako pinakagahi ni mong makontra. Mura kog nagtamak og lapo kaya kung agi mo marka. Kay wala kay kwenta. Bisa gamitad kwentador. 98 ka mambabarang magtabangan ng imong naong na pang-horror. Siya mo hinungdan nga nung wala na idagom sa sigihor. Pero sigurado kaya pong patay. Wala kay kaikog niya, taas na kay kagsungay. Itong pakakayo, mura kag panuway. Pero mo patay ko og yawa. Kay mura og nagtaksi sa duwa. Mahawaon ti ka sa linya, aron ka makuha. Imailan na gahi imo kaduelo. Kay kahadlukan na kay Nikuli sa inyo. Maglakaw nga way ulo. All 3 rounds nakita ninyo. Nga di magsilbi ang pagkabulok. May pag nagduwa og zombie catchers, baka kita pa ko dito utok. Huwag salamat dyan, Leo. Thank you, sir.
Gihimo na akong tulay ang rapulor mapakita ang abilidad ng mga rhymer o pasensya kung gikuhaan ti kag paglaom. Puti unta ka di pa kalagom. Tay. Time! Pangalan balik! Rapolo Laglag Barados, quarterfinals. Second battle of the night. Lil Sharks versus Cloud9. Pagpakado balik. Gahi. Good luck na lang mga judges. Salamat dahil sa atong mga sponsors karon, Turbo Tech. Yes. Of course, track sa 6015 Mind Unit. Once upon a time. Kaya ta bra mura magituyo puti man nimo bra. Ginawang man eh. Dahil salamat Azul Tuslubua, Unsavage Tattoo, Turbo Hectic, Strap, 032, Open Side, Organic Lifestyle and Humanities. So mana, okay na judges. Good luck ninyo mga judges. So, second battle of the night, Lil Sharks versus Cloud9. Judges decision, 3-2, Lil Sharks. Marshall, explain lang ko tarong no. First round, Cloud9, clear, cut. Second round, kang kwanto kang Lil Sharks. Sa third round, muna deciding round para sa kuha. So, ang substance o ang directness sa ilang punchlines, kung explain ba kung ano taas kayo, taas ka hindi kayo, pero mas feel lang na ako ang material ni Lil Sharks ay mas creative, mas diverse siya para kang kahit daan siya mga insertion, mga fillers nga dili niyo mo ma-explain og tarong kung basta muna to. First, Cloud9, second, Lil Sharks, third, Lil Sharks. Yo, Jake Boy Day. Kung round 1, yatag ako ang Cloud9. Grabe, gahi ang Cloud9. So, full package na po siya. Round 2 ako ang Lil Sharks. Gahi yung round 2. Pag round 3 mo, ito deciding. Lisod kayo eh. Kasi lisod. Ang pareho mo sila full package. Pareho sila full package. Ang kapan lang, overtime si Cloud9. So, kung minusan to ni mga overtime ni Cloud9, minusan yung siya ito. So, Nilstruck yun. Nilstruck. Yo, mga shoutouts, Turbo Hectic, Unsavage, Orga, Dino Omega, what's up? Akong round 1, Cloud9. Round 2, Nilstruck. Round 3, hindi ako na desisyon niya. Umasa yun. Pareha sila tanan, pareha sila pakita, bars, jokes, reference. Pero ako na lang yung tinawag. Wala na ko ilang choice, asa na ko daw. Tinawag na lang ako sa oras. Sa tulo ka round, si Lil Sharks, 1 minute and 36 seconds. Si Cloud9 may nilapas sa round 3, bali 2 minutes ka niya. Problema siya, mas yubi ka, nagkuhan sa gunag, papugutik ito kasi ka ng consideration sa reception sa mga tao. Pero round 3, hatag na ko ni Lil Sharks. Pero 1 ug 2 kang Cloud9 kay bisagon sa pagkuambitaw ni Lil Sharks o mga bukat nga bara matabunan man sa mga jokes ni Cloud9. Sa Cloud9 ko 1 ug 2, round 3 ka Lil Sharks. Buto na ako si Cloud9 kay mga naahat na ko ipa-judge ko. Naglibog sad ko so buto na tingin kong balik. Ikaw sa YouTube pero kasaptanan sa ko ninyo eh. Wadyo ka sa photo isulti ka. Naglibog ko si Cloud9 ng ibo. Kasi